Dunay mga makahahadlok ang mga dagway sama sa aswang, engkanto ug uban pa ang iparada sa adlaw sa mga kalag, mas gipili sa Santo Niño Roman Catholic Parish nga iparada ang mga balaang santa. Gitawag kini ni Father Dave Villaseran, ora paroko nga parada sa mga santa. Sa parada sa mga santa, matud ni Villaseran, magsulob ang iya mga parokyano ug mga costume nga sama sa gisulob sa mga santa. Pipila sa mga santa nga gibida atol sa parada sa mga santa, naglakip pila ni Saint Elizabeth of Portugal, Saint Anna Maria Taige, Saint Monica, Mother Mary ug uban pa. Midugang si Father Villaseran nga gusto nilang ipaabot ang kamahinungdanon sa dakong natampo sa mga santa sa pagpalig-on sa pagtuo sa Romano Katoliko. Sa parada, gusto nilang hatagan og bili ug ilhon ang mga sakripisyo nga nabuhat sa mga inahan alang sa kalinaw sa katilingban. Gitatausab ni Father Villaseran nga tinuod nga kahulugan sa pagsaulog sa adlaw sa mga minatay. Tinud-anay gyud ta ning meaning mao kining Eve of Hallows or bispera sa piyesta sa mga santos. Kining Halloween party dili kung mag-Halloween party dili unta ni mahitungod sa mga kalagkalag, dili unta ni mahitungod sa mga manananggal ug sa uban nga mga aswang-aswang.